29 ka mga lungsod ug syudad sa Rehiyon 7 giila nga posibleng election watchlist areas alang sa umaabot nga piniliay sa sunod tuig. Tutukan kining maong mga dapit aron masiguro ang kahapsay sa midterm elections karong Mayo. Ani ang report ni Nico Sereno. Nakonvene na sugod karong adlaw ang Regional Joint Security Control Center o RJSCC. Gipanguluhan sa COMELEC, miyembro sa RJSCC ang PNP, AFP ug ubang law enforcement agencies ingon man ubang ahensya sama sa DepEd. Sa tigom nahisgutan ang mga lugar nga tutukan sa eleksyon. 29 ka mga munisipalidad ug syudad sa Central Visayas ang ilhon nga election watchlist areas kun ewas. Basihanan sa pag-ila niini ang kanhi mga kaso sa election-related incidents. This early, nag-usap na kami tungkol how to maintain peace and order sa lugar, and also kung mga ilan yung mga available na mga personnel na magbabantay sa atin during election time at ano yung mga gagawin ng COMELEC, ng DepEd come election time. So it's actually a preparation now. The basis for this election watch list is one, katong history. Second is the criteria being given by the national headquarters at Kamprami in coordinations and in consultations with ANP and COMELEC. Sa listahan sa mga ewas, na po ang mga LGUs gikan sa Negros Oriental nga pulos orange status o buot pasabot gawas sa kanhi election incidents, may gikatahong presensya usab sa armed groups. Sa Bohol, unom ka mga lugar ang gitudlo nga ewas, ang lungsod sa Buena Vista, Clarin, Danao, Pilar, Tubigon ug Inabanga. Samtang sa probinsya sa Siquijor, tanang lungsod ang giila nga ewas tungod sa higpit nga political rivalry. Sa probinsya sa Sugbo, giila ang Danao City, Ronda, San Fernando ug Tuburan. Ang tulo ka mga highly urbanized cities, Cebu City, Lapu-Lapu ug Mandaue, giila usab. Ang watch list kasi, we just give a special concern, diba? And maybe if it will develop later into a critical, the PNP is already prepared for our contingency planning. Okay? Diba? We just use the color coding for us to be easy. As far as the 2nd Brigade is concerned, we have groups all over. We have the groups in Bohol, battalion in Bohol, another battalion dito sa Negros Oriental, of course dito sa Cebu, dito sa Cebu, of course including Siquijor. Giklaro hinuon sa mga otoridad, kining listahan sa watchlist areas mamahimo pang magbag-o gumikan sa lain-laing mga panghitabo samtang nag-angat ang piniliay. Samtang regular na unya nga magtigom ang RJSCC matagbuan o gikatakda na sab nga umulon ang Joint Security Control Center sa probinsya, syudad ug mga munisipyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.